nasa pikas kabahin katong atong gipangayuan og tabang kagahapon na hinumdum mo atong magtiayon in taon mga kaigalaan dito sa Mualbual nga diin nangaytag panabang ninyo sa itong mga kaigsunan, itong mga listeners kay tungod kanana ang gitulis tong ilang ginikanan unya nasamdan pagi panigbas na karon in taon sa Tambalanan. Unya mo to na ngay sa tabang diri unya nakahipos ta og medyo makatamang-tabang po nila, no? Ini nga sitwasyon na karon pinagi sa GCash ni Inday Aida Tampos, no? So muna atong ipabalik sila karon dito sa Sibianan para ma-turnover na to kining maong kwarta. Kato atong gitabangan po sa Asturias ato po itong i-turnover siguro ba si mga ugma baka or Thursday baka atong tanawon lang. Giunatan ni mga higala kay naramasas duol unya dayon kuan kanana ang naanam po natigom naman sa nato si Inday Aida Tampos maoy naghawid sa tong kwarta nga gitabang iyang GCash atong gigamit mga sukid tig paminaw. So Inday Aida, kumusta day? Pila man ato naghipos na diha in town nga atong tabang in town ining ginikanan nga na kuan, no? Dito ni sa sitio Bangag, Barangay sa Abidra, lungsod sa Mualbual. Ang amahan nga 56 anyos ug katong iyang inahan nga 54 anyos pero nadakpan ning mga nanulis, nanigbas nga ilar po mga parinte. Nga way batasan mga bataa. Juvel, katong Jiman o katong Christian, nakaroon sa Mualbual Police Station. So Inday Aida, kumusta day? Kumusta man tong sa atong part nga pagtabang gikan sa mga listeners, no? Salamat kay sa mga listeners sa inyong pagtubag, no, nining atong panawagan. Inday Aida, pila tanan atong nahipos. Yes, Attorney Rufil, mayong buntag og sa mga naminaw nato sa digital og sa mga radio. Attorney Rufil, gumikan kay karong buntaga atong ma-turnover sa kinatibukan 104,500 pesos, Attorney Rufil. Okay, 104,500 pesos. 500 pesos. O sige. So, ang iyang mama nga Antonia og si papa nga si Ronnie Buntigaw atong gipakutana ang iyang anak kana karon nga maoy atong turnoveran sa Christian Buntigaw, improving na ang kondisyon, Attorney Rufil, ug mabalipayon kaayo ang ginikanan og tibok pamilya sa tabang nga na-generate nato. Isa man imong kauban kay gahapon lahi man to si kwan. Imong iyaan. Igsuon mo sa akong bana, Attorney, igsuon ni Ronnie. Oh, okay. Sige. So ato i-turn over, no? Ay imong igsuon gahapon asa man siya ron? Nagkuan sing anak, Attorney, gilakaw. Okay, sige. Among i-turn over ang kwarta nya kining maong kantidad gikan is mga tao ang atong mikropono, atong instrumento, no? Kami sa DOHP instrumento rami. Nya atong gipanawagan ang atong kaigsuonan. So among i-turn over nga live kay aron nga makita po nila, mabati nila nga kining ilang gisalig nato. Kay kami instrumento rami, so ilang gisalig diri nato nga ato yung natunol ninyo, no? Way kapin kung kulang naagyod, no? So Inday Aida. Yes, Attorney Rufil, atong miaging adlaw diri sila og off-air nga portion, Attorney Rufil, ato nagisugdan sa pagtabang. Okay, initially nakahaptag ato nila 2,000 pesos para mapliti-pliti dayon nila sa paglakaw-lakaw diri. So karon napunan pa og 102,500 mo na 104,500. Sige. So ato ning pag-aipon, Attorney Rufil, for the sake of transparency. So 1,000, 2,000, 3,000, 4,000, 5,000, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000, 11,000, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000, 16,000, 17,000, 18,000, 19,000, 20,000, 21,000, 22,000, 23,000, 24,000, 25,000, 26,000, 27,000, 28,000, 29,000, 30,000, 31,000, 32,000, 33,000, 34,000, 35,000, 36,000, 37,000, 38,000, 39,000, 40,000, 41,000, 42,000, 43,000, 44,000, 45,000, 46,000, 47,000, 48,000, 49,000, 50,000. Ato ipadayon. 50,000. Sige. 51,000. 51,000, 52,000, 53,000, 54,000, 55,000, 56,000, 57,000, 58,000, 59,000, 60,000, 61,000, 62,000, 63,000, 64,000, 65,000, 66,000, 67,000, 68,000, 69,000, 70,000 pesos. 70,000.
71,000, 72,000, 73,000, 74,000, 75,000, 76,000, 77,000, 78,000, 79,000, 80,000, 80,000. 81,000, 82,000, 83,000, 84,000, 85,000, 86,000, 87,000, 88,000, 89,000, 90,000, 90,000. 91,000, 92,000, 93,000, 94,000, 95,000, 96,000, 97,000, 98,000, 99,000, 100,000, 100,000. Okay. 101,000, 102,000, 102,500 pesos. Okay. Plus ang 2,000 ni atong weekend, Attorney Rufil. Okay. So, sa kinatibukan, 104,500 pesos alang sa billing sa ospital, pagpatambal ni Tatay Ronnie o Nanay Antonia, Attorney Rufil. Mga photographer raman sila day. Sige day, ikay kuanda day. Oh. Yes, Attorney. Okay. So mao ni no atong i-turn over dire ang atong tabang gikan sa mga tao sad unya unsa may atong mensahe, unsa may imo ikasulti Christian, atong pasalamatan siguro ang atong mga igsuon nga maoy ni tabang dali sila nga nitubag no atong mga manumog kasing-kasing mga kaigsunan sa atong panawagan diha ninyo unya kami nanawagan ta atong gigamit ang atong mikropono diri sa DYHP usa ni sa mga krusada nga kanana ang puslanman nga inani doon tay gipaminaw ta doon ay power ang atong microphone atong gamiton nimong power makatabang ta ngadto sa atong mga igsuon. So karon nian naminaw atong mga kaigsunan ato siguro sa pasalamatan na Christian. Daghang kayong salamat sa mga tanang listeners nga nipahatod silang financial nga tabang. Ilabi na sa DYHP o sa IFM o sa Waipuwas nga paningkamot ni Attorney Rufil nga matabangan ni bahin sa among bill sa ospital para sa akong mga ginikanan. Daghang kayong salamat sa tanan. So kumusta naman mo ginikanan ito atas okay na sila? Arang-arang na attorney. Oo. Stila no. Lisod ning kalakiha. Wa gusto makaandam in taon ning hitabo. Wa may kunta ninyong ginikanan unta. Kay maayo kay akong ginikanan attorney ug mama akong papa. Oo. Kanang tanang kaliwat na mo da perti na mong suura na. Wa dyan na mo na walang damahano nga tulis sa inyo po mga parinte. Mga adik-adik ni mga bataa. Paita. Sus Ginoo ko. Okay day Aids. Okay, ito ang iyaan. Oh. Basi niya pa ikasulting iyaan. Nagpasalamat ko og dako sa DYHP og kanang IFM sa ilahang dako nga tabang og sa mga listeners. Salamat kaayo ang Ginoo ay magbalos ninyo sa inyong tabang. Og ang kang Attorney Rufil og sa mga staff sa DYHP, IFM, salamat kaayo. Salamat kayo. Sige day Aids. Okay, Attorney Rufil. Attorney Rufil ay nakalampusan na usab ang atong nahimo karong adlaw no pinagi sa atong mga sukitig paminaw. Rest assured Attorney Rufil nga tanan nga gipadangat nila maabot gyud sa tagatag sa nato ka mga beneficiary nga nagpatabang diri sa DYHP. Attorney Rufil dugang pa nga mga updates alang sa atong dugang pang tabanganan atong mission Attorney Rufil upan na human karong weekend katong sa Asturias nga ato pang balikanan pa nato Attorney Rufil og kada nagpasabot nga daghang tabang ang atong nadawat og Pero si Manahago no, nakatabang ta 104 ni atong dawat. Nya katong sa Asturias pila naman to 100. Mga 127,000 na Attorney Rufil. Sila na ito parion tingali kay murag layo mo gitong Asturias. Oo, nya wa poy signal. Wa poy signal ta dito. Pero ato yung giduaw Attorney Rufil kabayan gyapon sa atong serbisyo publiko atong Friday, atong Sabado, giduaw ni kasama Raymart ug Jane. Ang balay gyud diin gihaya si Kyle. Katong 18 years old na hinabi nato ang papa ni Kyle dito sa Asturias. Pasalamat ta no atong mga listeners nga karon si Manaha doon tay mga natabangan sa malipay masagot ta eda no. Oo, sige. Okay, so Attorney Rufil mo ni naglangkob sa ato ang serbisyo publiko karong buntaga. Daghang kayong salamat sa ato mga sukitig paminaw gikan sa DYHP ug IFM. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.